Majong adlaw ni yung tanan. Welcome back sa mong channel. Alexi Vlog. So karong adlaw guys, muuli na si Bibi Kulot. Muuli na sila sa Ate Julie guys. Dato na pud sila Ate Ruby og Ate Gigi no Kuya Junjun ning larga na pud. Mingaw na pud ari si Lexi mo. Kujog na ni siya Ate Julie kay karon pa man kung Miyerkules mo adto puhon sa Maribuhok kay hinlo pa mi daring bahay ja. Babalik kani di man tani si mo balik guys kay mo dengan ra kuno na kay sayang man makaabsin na pud magpractice pa sila sajaw karo kay para Christmas party. Gama-aman na rin na mo nang nagkukatawa. Naka-absent na ba rin si Jag isa kaadlaw katong datos tubigon? Sayang kaajo. Apit na no bakasyon be. Christmas party man nila rong di 16 Bernis puhon. Nag-ilong pa ngagraba pud. Prehara pa may kurog sa nina. Jagabi ide guys ni tan-aw mi datos kuan opening sa munisipyo. Naghadlok si Just Fireworks. Tago sa hangti dyan. Tawanan. Ag-amo din kandeng. Kay nagpurigit mag-usa. Katawas tatay. Kuan. Purgahan ni Kuya Eric. Salamat ko Kuya Eric. Purgahan ni Jakuno. Palit pag palit pa ko gapon o kanang pangpurga. Pakyaw ko ningan. Manumbag na titong kandeng. Kay pakyaw may nga si painam be. Hindi ko. Hindi ko. Diya sagulan ko ng itlog. At tanawon nun sa gasugasahan ni Kuya Eric. Inja. Magkano sa pawanta mo? Mga day ko anja guys. Kinang na day invite na anja dibo. Invite og birthday. Karon ma? Anja pang gabi ibi. Diya si Mayor day mo larga na pag tagbilaran kay. Eskwela ko no si Diya pistupis. Ningawan ko no bi. Anja mo ipapalit mo ipapalit na ko state bi. Mama ni Diya nagigwaos day kay Diya ngipon na. Tubo na bagang. Tuwa na yung sikil. Lag, kugmo, kitaan mo, kugmo. Kisa nang sanay na yung sobe? Kang mami. Purami. Mami purami. Arang na nidag sanay ng purami sa una guys na crop top. Maning, jarang gain shirt. Nabyo. Sige, papalit din mo gabi mama. Paya, patugtuga. Okay na, kayo makapireta. Ang pingin ha, kay mahal na pa na ha. Hindi magilak-kilak na to ha. Kay mo at turmas mo. Na. Ugma! Ugma, school ka. Nandiya inig ka mag-school, practice sayaw. Ikaduha, school na po, practice sa pagsayaw. Ikatulo na, nas mama, madto na. Ha? Uban si Mami Titi. Muban ko na. Kasi aday siya mo atas Manila. Di pa dugay pa. Magpray ka pa Jesus nga mawa nagsakit ni Mami Tiri rong di na muad to Manila. Ha? Ramay raman lagi mong giit bi. Unsa man mong ipapalit ni kadtong mama? Kuan ka ng biskuit nga kuan rabisco. Rubisco? Biskuit? Di bangin ka papalit kay sa nina. Sa nina. Mangit man ka sa imong itan. Jollibee. Jesus sarang luod ja. Sige dagwa di adlaw mag Ang iduha da ay o di Jollibee. adlaw kasi kami sige nga kakakulit Jollibee. May Jollibee dali sa Alicia. Ha? Ako makukakaon. No pagkakakaon. No. Uy. Maitra ta ha. Ma, Pumun ha. kasi lalabiti baga itong magduta. Itong asa hagna. Nas ni uba si lalabiti. Kita matungta na naama ka unja na asa kakaja. Nag-order matagkuan ka ng French fries. Unja yan si lalabiti nga kuan ka ng dadun ko nung sila na sa French fries. Wadi ka kalimot. Wow. Guys, wadi siya kalimot. Ito ningas ningas labiti nga agsidlanan ko rin itong plato sa French fries. Diya kunong dadaan kayo di man mahurot. Di man to pwede dadaan bino. Wadi kalimot si baby. Pero ngagsayaw ha. Ang taon na pagsayaw. Mag-practice lagi mo ugma. Practice mo ugma sa school. Hamot. Di magilak-kilak ha. Arong di mag-uls mama.
Gay Sorry, ma. Ngilak na ka. Wala. Wa. Mutan atas kanding biha. Anja inig painim ni papayrik og tambaw. Maubos to riyan lagi ko kay Moilak. Hmm? Muna to guys. Babay siya nila dili. Mabay, guys. Ayaw hila kay pinangga mo kang mama. Kung siya gusto, palitan ni mama. Mo nang matus mama si muhang. Isa di usawa pa'y party kay palitan si bibig siya nina ha. Mait pa si Jollibee. Sige na. Kaya mo tanaw tayo dyan papairik og na ano. Jai, ikaw din. Kurang. Hala! Dali naman din. Uy, Ikaw mabila. Agamay ba? Di man namin hilabot. Kagusa. Kagusa. Nalibang Jai? Mo pa'y pagpurga, libang dito. Bi, kagusa. May gamay bila. gusto ba? Lungastir pa sa una? Antik. Ha? Nilagyanti ka lungastir pa ng ano? Pila naman to egg? Dugay na. Agisan pang gamon kay mga tugas po no? Mga Kasi nasa katong banisan day. Basta mo abot 20 ka tuig, antik na nga. Ikaw gun, antik na mo ka. Dali na. Purga na diha. Dali, ramday pa nun. Ikaw na bubod to. Nakay dako mo sukol. Mabasa, makabuling. Bahala mo buling. Adi, ako naman mo hawig. Huwag mo kumagilis. Namin ni purgahon ni ng anak kay Makasusog isang. makasusumpo lagi ng anak. Wow! Dali. Sada anong pilya? Unsa sa iyo? Nagibitot ka. Hubag na, kininginom kubra. Di man tanlan. Ala. Dali ka. Agamay, dali ra. Kisa mo to? Salamat ya. Gamay? Julian, purgahon na. Asa? Ito magibitot ko. Purgahon na ni gibitok mo tapos si Jan. Bye-bye, be. Bye-bye sa kanila. Bye-bye, nanay. Wala? Bye-bye, nanay. Ikaw, bless na nanay. Nay, babay, nay. Bless nanay, bye, bless. Amin ko namin. Pagkapanan mo. Lungsod na nanay taman. Namitiri day. Babay po. Babay po. Nagkis po. Dari ating. Hagkira may mamamay ka. Ay, umat talaga eh. Grabe. Talagang sa ito, hagam tan arab ko sa pati. Dapat maghiga. Ina sundalo. Mamay na practice. Sishay. Sishay mga. Mo ni jacket mixer? Mo ngane? Papa, imong kabaw. Oh, kabaw. Imong baboy. Sishay. Bye-bye, Mama Ali ka. Babay, mama. Mama na. Mama Ali. Mama ini. Ate ini. Lab-lab na Liana, be. Ate ini, amin. Ate ini, amin kau. Wapa na ba mo ha? Wapa na ba yung bataan? Aliana, be. Lab-lab, be. Mingahon na ni mo, be. Amin na ni ha. Bisu-bisu sa Daliana. Daliana. Bisu-bisu sa Daliana. Amin. Nalagay ko na to. Bisa tayo. Ano, dawag ka saan dito to? Kiss. Bisa tayo. Mo ba ka karibok, nay? Oh. Bisaan din mo skuan. Bisaan din mo katay. Basin ka mo, real ka. Tama. Nay, ito na po ko, Nay. Sa kay mapuko.
Asan? Sige naman ko. Babay. That's all. Thank you. Be, kita ka, be? Kita ka? Ha? Ano na ka? Sabang dito ka mag-video sa mga tol. Ano kayo na Grabe, anak, bili. Patunggan. Oh, anak. Kali-kali ko na rin natin. Piradam! Hindi silang sound. Dana miss bye guys. Be, nahapi ka be? Ang sabi mo inga na ho? Adik abot yan ay. Ha? Tatubang na rin. Pagtugtug ako nung imong latigo. Ibutang sag, be, inga na sag. Ipa dako be.